We are blessed, blessed hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mao karon ang ikapito nga adlaw sa atong nobinaryo ni San Vicente Ferrer. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud tali sa Russia ug sa Ukraine, o ang atong pag-ampo alang sa kalinaw sa dinhi sa atong nasod, labi na gyud tali sa atong mga political aspirants karon na nagsigig pangumpanya naunta nilang kahiusa ug paghigugmaay. Ato sang yampo padayon ang atong mga benefactors and donors, labi na gyud sa sigirog palit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto dinhi sa parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa hudako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita, O Dios nga maluluyon, hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga gisantos pinaagi sa penitensya o tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa paghigugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Misak ug Abednego nga kamo wala mag-alagad sa akong mga Diyos-Diyos ni magsimba sa bulawang larawan nga gipabuhat ko? Karon pangandam kamo, inig kabati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lera, sa trigon, sa alpa, sa kornitin, ug sa tanang matang sa huni, panghapa kamo, ug simbahan ninyo ang larawan nga akong gipabuhat, ug walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo musimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang Diyosa ang makaluwas kaninyo. Mitubag sa hari si Sadrak, si Misak ug si Abednego, kamahalan
Walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo niining butanga. Kun kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno ug sa imong gahom. Apan kun dili iyang kabubuton, hibaw-i nga dili usab kami mo alagad sa imong mga Dios, nimo simba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sadrak, Misak ug Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. Ug gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Misak ug si Abednego ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos ug gisugba sa kalayo? Gitubag nila ang hari, matuod ka na, kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos, ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, ug wala sila maunsa. Ug ang panagway sa ikaupat, sama sa usa ka anghel. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Misak, ug ni Abednego, nga mipadala nganhi sa iyang anghel, aron pagluwas sa iyang mga alagad, tungod kay sila, misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari, kay dili man siya buot nga sila mag-alagad ug magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan ug may mayaong ngalan. Ang aing daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa katuigan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan.
daygon ikaw nga dagod nagadungaw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong trono diha sa mga kirubin, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Thy word is the lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Busa miingon sa Hesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod kayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod kamo nga mga taong gawasnon. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ania dinhi. Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mauna sad ni ang pinaka importante na
pagtulunan sa atong Ginoo nga gisunod gyud ni San Vicente Ferrer. Og unsa man ang kining gitawag og pagpuyo subay sa kamatuoran. Kamo nagpuyo ba mo subay sa kamatuoran? Di gid mo mamakap. Bisan ganig palayan mo, baka ko naman mo mga naong. Oh. Oh, kanadeng imong ipatina imong buhok di na makak na ka. Di ba? Nya na magipipila nga mo patina kanang imong ipariban imong buhok, ana imong badlis-badlisan imong kilay na makak na ka. Kay di man ginamo itinuod, di ba? Imong paputio ng imong naong bisag brown unta na makak na kana ginagbay pa kay nang bakaka pero bakak gihapon, di ba? Nya di ka kahimo pagpamakak mga bana magpakaulitaw basta wa dihang asawa, no? Nya mga asawa sad magpakadalaga magpa-cute-cute sad na kanahandag ko, no? Basta wa dihang bana. Ang mga ulitaw magpakabana sad siging panukhang mura sa kunhoy asawa niyang iyang uyab. Mga way kasal magpuyo-puyo ana mura sa kunuhay silag minyo, no? Mga babae magpakalaki mura sa kunuhay silag laki siging dugdog anang ila kunuhayng asawa bisag pareha sila pulos babae or kaha pulos laki ana makak ba ang madre mura sa asawas pare. Ano bang di bitaw ta kamaong mupuyo sa kamatuoran? Ana? Daghan kayo. Muna si San Vicente Ferrer, naningkamot gid siya pagpuyo sa kamatuoran. Pero dili baya sayon ang pagpuyo sa kamatuoran, di ba? Lisodoy. Tanawa sa unang pagbasa. Si Shadrach, Meshach og si Abednego, mga Israelita man ni sila nga nabihag sa ilang kaaway dito sa Babylonia niya ang hari katos Nabucodonosor. O niya kay naaman sila Diyos-Diyos dito. Niya supak mo na sa kamatuuran na gipuy-an sa mga Israelita nga mosimba kag mga idolatry kanang lain nga Diyos-Diyos. Giing na dayon sila ni Nabucodonosor, di gani mo muluhod, di gani mo musimba ning akong Dios-Dios. Karon dayon iiksa ta mo anang firing furnace kanang kalayo, isugba ta mos kayo. Kamo gingnon mo ana, sa mo simba pa mo. Nanaron diha ang mga dili Katoliko ba, Gada ug Armalite. Iphan mo na mo 20 counts. Di gani mo manggawas, rakrakan mo na mong tanan. Saman, padayon pa mong simba. Bisag wa nay pare. Ang kuya mag-una og lakaw ang pare, no? Adlo ko kulba sa di ba? Oo na. Unsa may gitubag pagkanindotas tubag ni Shadrach, Meshach og Abednego. Ingon dayong ingos Nabucodonosor, sige, kinsa man nga Dios nga mo luwas ninyo kung isugba na tamuan ang kayo na ay Ginoong mo luwas ninyo, luwason mo sa inyong Ginoo. Tubag dayon ang tulo kabatanon, mahal nga hari, kung luwason mis Ginoo maluwas gid mi, pero di sad mi niya luwason, di sad mi maluwas. Pero luwason man mi niya og dili, di gid mi mosimba ng imong Dios-Dios. Ninduta pagkasulti, no? Gi-apply ko na sa sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo mao man ang kamatuoran gyud. Ingon siya, ayaw na mo paningil anang utang. Nya mo ingon dayon ang kaning imo bang huna-huna ba? Na mo dihang yawa. Ang yawa mo na musulti. Sige, ayaw paningil, mapobre gyud ka. Mapurdoy gyud ka. Wa na jud kay kaon basta di ka maningil.
Kinsa may muluwas nimo anag wa na kay kwarta, unsa pa may imong ipalit og pagkaon, unsa pa may imong igasto anang imong anak na nag-eskwela, unyag masakit ka, unsa pa imong ibayad sa ospital. Anaon man ka, di ka maningil, nya kana sila hayahay kayo na, sige dawat og kwarta wa gyud ka hinumdum og bayad. Sige na sila sweldo gud, nya nganong di man gyud mo partial. Di ba? Anaon man ka no? Nya unsa may imong itubag? Unsa may imong itubag anang yawa nga nada nimo? Ha? Sundanin kang Sadrak, Misak, ingda kung tagaan kog kwartas Ginoo, makapalit kog tambal, makapaeskwela ko sa akong mga anak, makapalit kog pagkaon. Pero di sa kunya tagaan, wa na sa kuya makaon. Pero tagaan man ko niyag sa dili, di gyud ko maningil anang utang. Nindot ano? Anong inyo man kong tutukan? Dili ba sakto ang pagkakuan? Sige, ari na lang tas ka ng tinood yun. Bati mo ng utang. Kanang asawa ka ba, urbana ka? Nya imong bana, nangabit. Nya ingnon dayon ka sa imong unahuna nga. Badlo nga. Kana, nya og di gyud patuo buwagi kina magantos gyud ka ana, patay gyud ka sa pagantos. Ano? Wa nay batasan. Bayan sa may mga isulti. Og asawa ka, urbana, ang sa may mga isulti. Kung iyang buwagan, malipay ko. Og di niya buwagan, guol kayo. Pero malipay man ko or maguol, di gyud ko makigbuwag sa akong bana or sa akong asawa. Nindot ano? Sakto ba? Di gyapon. Grabihan naman sa ninyo. Sige na lang, ari na lang sa akong kaugalingon. Panitan, wag mo palit sa slot, no? Wag mo palit na para bay na. Ari na lang mo apply ni kamaturan. Napa may nahibilin ani rong atong sus BF 8,000 atong ibaligya, ang halin kay 5,892 na. Sige, atong pakpakan. Nindot na. Pero budget mo ni nato karong pista. Na pa may nahibilin nga 2,108 ka slots. Labing minus raman ni nga atong budget. Di, posible yun nga dili ni kasapar sa atong mga gipang desire nga mga buluhaton. Moingon gid ayon ni akong una-una, pugsa na sila, na sila nga maimpierno nagdi na mo palit. Ako moingon jud ko nga di gina nimo ingnon ana, di gina mahalin tanan. Ana, nya ikumpulsori na nga kutob mo simbab tagay ginagsobre, labing minus usa ka slot ilang paliton. Sige lang na silang simba diha mo kalawat pa na nya wa maginahughog kolekta. Mo ana man akong nahuna usahay, niyawa ba muhonghong. Nya moingon ra gyud ko nga og mahurot ni kahalin lipay na atay mabayad nga budget sa kaning para sa pista, malampuson ang pista. Pero di sa di mahalin og hurot, og wa na sa gimo palitani, guol sad. Makancel na sad ang ubang mga activity para sa pista. Pero madayon man ang activities or makancel man, di gyud ko mamugos og papalit og slot. Kinahanglan gyud nga malipayon silang mopalit. Total nasayod naman na sila nga ang langit mao'y premyo kung mopalit. Ibaw na sana sila kung di sila mopalit, unsa say ilang dangatan. Ana. Imo ba ganang pugson? Naibaw naman ang daan. Sige pagitag pinugsanay. Pabilin ta sa atong pagkapari. Ano gud taon, igo ra kong nisulti sa pasultis Ginoo nako. Mao na diri sa atong unang sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, igo ra man kong gasulti ninyo sa gisulti sa akong amahan, pero di man mo motuo, inyo naman noong kong patyon. Tungod kay kamo, ulipon mo. Nagpabilin pa mong ulipon, kay wa mo magpuyo sa kamatuoran. Ang kamatuoran maoy maghatag kanatog kagawasan. Ingon sila, wa man mi maulipon ni bisan kinsa. Ingon dahil si Jesus, ang nakasala ulipon sa sala.
Mabita na ka na mag-counseling ko o ka na mga tao nga guol kay tanan. Ako da yung ingnon, unsa may sa ni mo karon. Awa mo ko sa pader. Yang anong gasige man kaghilak. Unsa man ay mong salan ako bagong bana pader kay nangabit tigyong paita pader sakit kayo nako. Sadaan ka. Hilak man ka. Yang anong guol man ka. Unsa may sa nako pader awa man ko mangabit. Ikaw lagi sadan. Kay gusto magud ka og bana nga way kabit. Ang importante nga naa kay bana, bahala na gikan na siyang kabit. Ang kamatuoran nga naa kay bana, iguli sa imong bana, ayaw na pagsigunono dito ni siyang kabit. Ayaw na lang. Kay total padung naman na siya sa impierno. Kanang imong banang nangabit or kanang imong asawang nangabit, nya pari pag yun na sige kuyog-kuyog. Padung na sa impierno Unya, maghilak-hilak pag yung kadiha, kay gusto dyan kang mukuyog nila sa impierno. Enjoy life. Samtang naa pa na siya, ngawa pa na siya maadto sa impierno, enjoy. Yan ang impierno honon. So, samtang wapa ni ibanlod sa impierno, pahimuslan ko ning panuwang dako. At least bana na. Mau man ka matuoran, bana mo na nimo, asawa mo na nimo. Di, pahimusli na lang na. Di ba? Ay na lang pagsigsuko-suko diha. Tanawa, di ba? Mao na imong isulti. Mawa dayon ng imong mga gibati nga kabugat. Pero magsikang imong, may tagway kabit, may tag-apurag yun, may tagway kabit. Ay sos, mabugatan na lang ka ana. Hangtod mo, ending na lang hinoong ka nga, di na ka magpuyo sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Nga ikaw, asawa ana. Nga ikaw, bana ana. Mao na'y kamatuoran. Nga ang gihiusa sa Dios, dili buwagon sa tao. Maunay ka matuoran, hangtod supako na lang nuna nimo. Di ba? Hindi mo gyapon kong tutukan. Gisulti lang na ako, tanawa, di ba? Murag kapatyon na mo nako. Mao sa nagidangatan ni Kristo. Sa siging sulti ni Kristo, kung tamparoson inyong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Higugmaalan ng inyong mga kaaway. Kay bisan pag inyo na ng kaaway, matod pa ni Kristo, gihigugma ka na sa Dios nga inyong amahan. Wa siya'y pagpinig-pinig. Kinahanglan magbuhat mo sa gibuhat sa inyong amahan. Ingon sila, mga anak ming Abraham. Di ba? Niingon man sila diri, no? Mga anak ming Abraham. Ingon des Kristo, og anak pa bong Abraham, nagbuhat unta mo sa gibuhat ni Abraham. Si Abraham nalipay kaayo, nga nagtanaw nako, nga nahimo kong tao. Wa man magbuhat si Abraham nga gipatay niya ang sinugo sa Ginoo. Kamo noon inyo manong kung gustong patyon, nagikan man takos Ginoo, duwa man magbuhat anis Abraham, nya mangangkon mo nga inyong amahan si Abraham, nya nagbuhat mo gibuhat nga opposite sukwahi sa gibuhat sa inyong amahan. Unsa man mong klasihas pagkaanak? Ano man di ay? Si Abraham di ay, di dito mo palit og slat. Hangol di kitong kwarta. Sige ditong tukod og balay, nga anhidyo ko magtukod og balay, nga nagsige raman tog balhin-balhin, dipindi mag-asa siya pabalhinon sa Ginoo, mobalhin raman sad siya. Pero kamo, hastagis inyong koral, di man gani mo kaguba. Di man gani mo kaatras ang inyong koral, aron lang gid unta makalusot ng inyong silingan ang sakyanan, makalusot nga tus unahan, aron dili unta na magsigig parking anang karsada. Di man gani mo kakuha sa inyong sakyanan bisag motor, di man inyo makuha ipalayo lang untag jutay sa karsada, anha magis karsada, magatbang pa. Nya ang karsada perting gamaya, magatbang pa. Nya to pag isunan to pay multicab, magatbang pa. Nganong inyo man nang gipamutang diha? Nagbuhat day ana ang Ginoo day. Tubag. Naraman day. Ni magangunan kun ta amahan namo naakas langit, amahan namo diha. Nya mingon sad mo ron ako nya nagbuhat des Abraham anang isod yun ang kolektas bulsa din. Mao bitaw mo anak ko gisod sa bulsa, gisod na ko sa bangko. Aron ako ra say withdraw. Di ang akong bank book, ako na akong bank accounts, ako na nang surrender sa atong finance council. Ila na nang gikwinta tanan diha. Na di ko kapatuyang og withdraw kay ila nang kwintahon. Nya auditon pag yun. Ato mga auditor ay mga managsuon ra ba na.
Kuan kayo, strikta kayo. Gabaan ginaslas pare. Pader, wa lagi ni pirma. Pader, pirmahin ni. Basta daghanahin ng pirmahanan. I-approve ni pa. Pero pasalamat lang po ko kay buutan kay sila. Hasta pare, dili ilhon. Okay, anang kamatuoran ko na. Puy, ang kamatuoran. Anang imo mo nang i-lihas-lihas. So mga igsoon, si San Vicente Ferrer, nagpuyo ni ini. Og tungod kay sakit man ang kamatuoran nga puy-an at the start, iyang gi-highlight ang kamapailobon sa Ginoo. Pailob. Gisakitan ka karon sa pagpuyo sa kamatuoran, pailob lang. Sakit ba yan? Nga wapagyapon mahurot ang slots, pailob lang. Sunod adlaw, hurot lagi na. Tungod ang kapilinya, bago pa mang nahuman gyud ang kapilinya sa consecration. Pagdangtag mga usak semana, di ba? Napatoy mga kuwa nga mga 3 million, 5 million ba to sa kanibang sa 10 million nga budget ba para sa consecration. Sige, paminaw sila sa Monsignor Robin, sila Father Mar Balili, kay sila biyagada sa kaning activity. Sige na kunog tawag si Father Mar, Nyor, amang yun makuha ni Padre Siano ang budget nyo. Unsa ka ni, makuha ka ninyo. Ada, salig lang ta ng Siano eh. Baga bitaw nagnaw. Nya padong naman to pizza Tracy sa Marso ba. Sige mo ko yung natola. Hapit na mo kuan na ato ning hotdon. Pagka mga pizza 8 kay nahurot man to. Marso. Pag misa dito pizza Tracy ni appeal ko dito. Nya ako naman itong gi-announce dito, kuha na, 10.5 na ang atong natigom. Parting pakpak sa mga tao, pag humana, pagpangaon na namo, ingodes mo si Ruben, nakuha gini mo na, anak ginanyo, basta magpailob lang kita. Para ko na magsahod kag tubig, nya, to ra, ay lagi nagkuha ang imong gisahod, biya ilagod usa, tiks-tiks ka dito sa daple, mag-TikTok ka, igsunod di mo tanaw, puno na, di ba? Wala, tag 5 kaslat kada adlaw, usahay mo abot sa 50, usahay 100 kaslats, karon mga 200 man ni kaslats ang napuno, basin pa day unya 500 na ni kaslats ang mapuno, no? Man mo mutuon ako gid. Sige na, pailob lang ta. Manindog. Manglohod. Manglohod ta para sa novena ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikapito nga adlaw, pag-ampo sa paglaom. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, naghatag ka og gahom kang San Vicente Ferrer aron iyang pagahumukon ang labing magahi nga kasing-kasing sa mga makasasala sa pagbuntog sa yawa, pinaagi sa pagwali, batok sa kamatayon nga gibuhat niya, isip timaan sa pag-angko niya sa tao, nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ining langitnong mananambal sa mga kalag, nga bisan unsa kadaghan sa akong mga sala, dili unta mawala ang paglaom ko kanimo, pinaagi sa kanunay kung paglaom kang San Vicente Ferrer, aron tungod sa iyang panlaban, malaumon ako nga mangayog pasaylo sa akong mga sala, aron makadangat ako diha sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Sa tuig 1706, si Juan Carlito nabalian sa usa ka paa kay naigo sa mga bala sa duha ka pagpusil kaniya. Nadugay ang pagtambal kaniya ug sa katapusan gibiyaan na siya sa mga mananambal kay wala na sila maglaom nga makaayo pa sila kaniya.
Gitambagan siya sa pag-ayo, sa pag-ampo kang San Vicente Ferrer. Gituman niya ug nakapamisa siya ug makausa sa santo ug sa pagkasunod adlaw naayo siya nga wala na gayoy bisan jutay pangasamad. Pag-ampo sa adlawng tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlaban ug maglilipay sa mga tawo nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga haring sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahan nga pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining magbag-o sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag usa ka nato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan, labi na ang atong nasod nga hatagan unta kita sa kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong mga nahiuna kanato sa pagbiya ning kalibutana nga makaangko na sila og luna sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom og makaluwas nga grasya ang imong bulahan og maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, kung
manlalaban ka manamo, kay magalampu ka nga tinuod. Kung manlalaban ka manamo, kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen ug si San Juan Evangelista, sa wala panghani mataw ka, kanamudan siya misaan, sa pagkatao mo nga bulahan, ug nalipay nabantog, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Natawo ka nga katingalan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot nga gamhanan, kung nahadlok man ang impyerno, sa naong mo nga maligdong. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ikahalad unta kanimo o Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan, daigon ang
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon o kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Sa ilua kami,
sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipakita nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, patagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together.
forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat, maghatag unta kanamo og langitnong tambal aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala o maglig-on kanamo pinaagi sa imong panalipod nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Nining atong ikapito nga nobinaryo, atong pasalamatan gihapon ang atong mga kaigsuonan nga naghatag og kinabuhi aning atong misa karon. Ang atong frontliners diha nga nag-welcome sa atong pagsulod dinhi, ang naglimpyo sa atong simbahan, nag-decorate nining atong mga altars, ang atong mga parish personnel o nga nagsigi og trabaho dinhi, ang atong lectors, salmista, ang atong kantor, ang mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong nag-monitor, itong mga IT, nag-monitor sa atong TV monitors o sa atong sound system o sa ato dinhing pagpaningkamot nga natay ma-upload sa social media. Ato sang pasalamatan ang atong mga pilgrims, labi na gyud ang atong territorial pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 7, kuyog sad ang atong mga business establishments, ang Ronald Galia RDK Automotive Parts Trading, Delphine Bensig Export Furniture, Arvin sa Gino Dealers, Selecta Ice Cream, Juliet Macasero Property Leisure and Maricel Desierdo Carinderia. Sa ato sang mga international nga mga pilgrims nga atong gi-recognize karon, nga mao'y ato mga kaigsuonan, mga online parishioners nga naa nagpuyo sa Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Barbados, Cambodia, Maldives, Sri Lanka o Iraq. Salamat kay sa inyong paghatag sa nganhi namo og suporta online. Nya sa national nga mga online parishioners nato, atong i-recognize ang atong mga parishioners, online parishioners nga naa sa Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Dapitan, Dipolog, Pagadian, Isabela. Nya ang ato sa dinhing national man to, no? Provincial ba tawag ani? Local dinha sa provincial, no? Diha sa Sogod, Bourbon, Balamban, Cebu City o sa Cordoba na ang atong mga online parishioners. Labaw sa tanan, atong pasalamatan ang atong mga offerers karon ining misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jeffrey and Mrs. Lovinia Jane Alegre. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, padayon ta og makarong adlaw nagsigitag panawat hangtod ugma og mga donations sa mga bugas, no, tag 5 kilo packed rice. Nagkinahanglan tag mga 2,500 ka packed 5 kilo packed rice, kanang good quality nga rice. Unya ato ning ipanghatag karong Biyernes ug sa Sabado ngadto sa ato mga kabos nga mga kaigsuonan, mga pamilya dinhi sa atong parokya. Mga 2,500 families atong tagaan tingali.
Unya, og naamoy donations nga para ani ihatod lang dinhi sa atong parokya. Ang inyong ihatag nga usa ka packed rice, dako na nag-ikatabang aron makapamista sad ang tiyan sa nagkutoy nga tiyan sa atong mga kaigsuonan nga kabos gid in town kaayo. Nya ato sang ipahinomdom nga doon natay Barrio Fiesta, inig karong pista pohon, anha ta diha sa Akbang, kanatong giabangan nga yuta. Nya human sa misa sa alas 10 sa Pontifical Mass, anha ta diha mag kaon-kaon. So akong giawhag ang mga barangay kapitan sa San Vicente, sa Santa Cruz, San Roque, Tabla ug sa Lataban nga inyong i-coordinate ang mga chapel leaders sa inyong barangay. Mag-meeting-meeting mo kay maghimo mo dihag inyong kanang tents, no? Ang mo provide sa tent ang parokya niya, ang napagi common nga ihatag nga tagurha kalitson kada barangay niya, punan na lang na ninyo sa inyong mga kaugalingong mga pagkaon gikas lain-lain nga mga kapilya. Kung magmisa, welcome diha tanang bisita na mangaon. Nyag mahurot na, nguli ang kadtong wa kakaon kay nahutdan, panakasaka mo ng mga balay din hidol-dool. Kana lang paghatag lang nag-opportunity nga makaselebrate gyud sa fiesta ang tibuok parokya. Lisod maghikay ang taga-Tabla dito, mura sila nag-adlaw minatay. So ilan na lang hikayon dito, dado nila dire, kinsa may moadto nila tos Tabla, tos Lataban. Pero di ano ta dire, aligre na, hasta pari makakaon, hasta obispo makakaon. Nya kay si Bisya Palma dili man makahimo pag misa karong Sabado tungod sa emergency na namatay sa iyang mga kaliwat na suod kay niya, siya sa mumisa karong weekend. So nihangyo gid siya, pinaagi siyang sekretary nga dili gid taon siya makaari. Mo na karon nangita pa ta og muhulip niya. Ampo lang tanong nga makakita ta, nangita maron sila didto. Makakita tag available sad nga obispo nga atong maimbitar. Hinaot pa unta, mo provide man gid ang Ginoo. Ug wa nagi madaw-daw, sustinian lang ni namong Father Arnel din eh. Ini pista. Ay no na, unay-unay rata. Dili tayo naagi na. Naagi tayo makita na ni. So salamat kay ninyo sa inyong pagpadayon sa pag-abag. Karon ako mong taga-update, ako naman tong gisulti ganiha. Update sa atong mga slots nga nahalin sa SUS BF or Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer para sa atong pista. ang atong halin ang abot na og 5,892 slots. Atong pakpakan ang namalit ni ini naapay 2,108 slots na available. Sa ato sang DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction, para sa atong mga projects dinhi, na sa tayhalin nga 1,224 slots. Pakpak yapon. Salamat guys Ginoo. Napatay kuwang available nga slots nga 52,776. Daghan pa kay nistanan. So daghan pa mong opportunities nga malangit. No, sige, di mo gustong malangit, bahala mo diha. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, nagpatalinghog kakanunay sa pangaliya sa imong katawhan, busa panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinaagi sa paghalad niining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad niining maong kapistahan karong tuiga, ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay og kasantos sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
San Vicente Ferrer, yampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sunod ang atong veneration. Nagtilaab nga magwawali, anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trompeta, nga nagpukaw sa katawhan, sa pagbasol sa sala, ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Talangpan sa katawhan, mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamaturan. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw, ug manlalaban sa simbahan. Sa pagkaput, sa misyon sa kahiusan,